Kagabi nga event mga day, nga akong girakitan, pagka-social kay sa nga tanan mga day. Pag-abot na ko sa venue mga day, kay The Barn, man ang among nga venue kagabi is sa 18th birthday celebration. Usago nas pinakamahal nga reception venue diri sa Negros Day. Pag-abot na ko dito mga day, sayo man kong niabot dito mga 1 hour 30 minutes before magsugod ang event. So nagpaharuhay sa ko dito sa kilid. Nya samtang nag-design po sila dito og nag-andam sa mga kanang finger foods pika-pika. So nara ko dire sa kilid. Kaila naman po nako tong uban nga krok kay nagkahinagbo na may mga day. Mga lagmi po. So pagkahuman mga day sa ilang setup, nya nangabot na po mga bisita ni Elis ko mga day. Pak! Bungkag kay mga buhok. Mura na kong si Diana Ross. Mura po kong si Tina Turner. Pagkahuman na kong ilis mga day dito man ko sa PWD nga CR kay di man ko ganahan dito sa laki babayi kay daghan lang magpinadtog pinanhi. Kunya kalagmitan ra magud pag mag-ilis ko, CR gyud ko sa lalaki mga day. Dili ko sa babayi kay lagay ba atong gitambunan dili ba bilahan. Kung basig batingala dyan mga lalaki, sa man ay CR sa mga lalaki unya. Ang nigawas, buliskad kay tutoy. Kalka kay buhok. Wala sa laag man ni panulayan ning bayutan ni. Managkalagnitan pag nako sa The Barn kay kailan naman po nako na ubang mga crew dito nagtrabaho dito. Ato ra ko dito sa PWD kay padalag sa ramay mo gamit dito mga day. Pag gusto kong tikangkang dito ilis. So gawas ko day, diretso kong sulod. Dito na ko sa area of responsibility. Dito sa sound system kay mag-checking. Pero before ko disolo dito mga day, kay mingaw-mingaw pa man, before po ko nag-ilis, ako na ang gidokumento mga pika-pika mga day, igo pong nahuman mga day. Pagkalami akay mga day. Wala dyan ko katindog itong pili-pili mga day. Tungod sa nag-outfit na kong tutoy kay basig masaghid niya akong tutoy niya moboto ning usa mahimo nagwantoy murag waiter nga minaog. Mingon gog ko nga muugod ni dinato nga event na nakarealize ko karon buntaga nabalik na pros ka pobrehon. Ya among pinirito diri ga bagtok lamang mga day. Pero lami gihapon kay halason baya gyud ni. Kunang malipay kog magka adto kog mga social nga event, mga dinato nga event kay makaingon gog ko nga mao da ni kinabuhi og mga dato no pakauntag wala dito wala diri para makatilaw batag mga lagmi kay mga timpla dili kay asin tanlad sibuyas ahos say timpla ana ba wala mi ra gyapon ang inato pero nindot go na makakaon go tag mga class mga day. So syempre kay first come first serve man ko dito mga day. Una mang naabot akong beauty. So, naka-chance ko og document dito mga day. Pak. Paglamtan ako sa mga decoration mga day. Ningo ko nga, sus, one day, pag makatigom ko daghang kwarta, mo-invest yung ko aning daghan kay mga bulak mga day. As in bongga kay mga day. So, nag-document ako mga day. Kay video, happy kay ko sa ngatanan, kay nakarga ko sa event, miss kag pobre ni inyong tig-MC mga day. Para inato rabi akong beauty mga day. Nakarga ko day. Muradyog kog nahimong first runner-up gabi mga day. And then, nag-program, nahugyaw report, nasadya report. Nang nahuman ang program, nang gibayram, nagpasalamat ko, nang nipauli. Nang balik na sa kapobriho na pod mga day. Pastilang, kinabuhi sagdi lamang, importante nakatilaw taglami kaayo og social kagabi. So salamat kaayo sa McNally family. Of course, Madam Linda Wilden and family, salamat kaayo. Thank you so much from the bottom of my Fallopian Chop. Light na ko inyo mga Fallopian Chop. Balik tas kapobrehon mga day.